My God! Kusuga! Wala, kusuga, Lord. Wala. Wala, Lord. Madisitwas na sinati sa pipila ka lugar sa Negros Island karong adlaw human masinati ang kusog nga pagbundak sa uwan. Tungod nini, wa maagi ang kalsada sa barangay Biak na Bato sa La Castillana, Negros Oriental. Human mubuswag ang tubig sa Tamborong Creek. Mato ni Zip Blanco Sergio III na sinati nila ang kusog nga uwan ganina buntag. Milanat ang uwan sulod sa 15 minutos. Doble usab ang monitoring sa Canlaon City nga gipangunahan ni Mayor Jose Chobasco Cardenas. Usa sa ilang gibantayan karon ang mud flow sa Padudusan Falls nga nahimutang sa duol sa tiilan sa Mount Canlaon. Matod sa uploader nga si Lia Cambarihan Martinez na nanimahong asupre ang baha nga gikan sa bukid. Tungkol sa kakusog sa ulan, ang ato ang mga bisan kaning ato ang tourist site na Padudusan Falls, nag-flow yun og lahar and og mga bato pod na ako'y nakita na mga bato. So for now, i-advise ko na dili pa safe dito tungod sa inana nga panghitabo. Samtang balik trabaho sa Dakbayan sa Canlaon City karong adlaw kini human gilibkas sa mayor ang nahaunang suspension order nunod sa pag-alboroto sa Canlaon Volcano. Sa iong gipagawas karong adlaw gipasabot ni Mayor Cardenas nga base silang assessment luwas na nga mobalik sa trabaho apan yaw hagihapon ang publiko nga pabiling magmabinantayon.